aduna gyud siya mga tao di sa kalibutan. Mo kita na ang Hebrews chapter 10 verse 25 ha. Ngano nagingon pa siya dinhi sa New Testament? Not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more, as ye say, the day approaching. Tanawa. Labaw pa sa tanan, nga matod pa niya. Dili na to biyaan ang panagtigom, ang atong kaugalingon sa matag usa. Labi na, nga mao kani ang gibuhat sa uban, kundili magdasigay ta sa usa ug usa nga ang Dios matod pa niya haduol na. Nagpadulong na ba? Unya karon magpadulong na ang Ginoo, unya pagsunod niya dinhi wa mo. Timing pud na kanang adlaw na absent ka. Abi niyo mao man yung adlaw, dili man ang adlaw Lunes sa Sabado. Ang adlaw sa Ginoo mao ni wani ang Ginoo sa panahon sa adlaw niya. Wala siya labot Lunes kung wa ka ni sulod sa adlaw kay wa ka ni paulay sa Ginoo. Nya unta ka ng adlaw gihatag na sa Ginoo, gibuhat na sa Ginoo, nya wa ka diha. Kay tuwa ka dito, mo excuse usa ka, mo nang pagkapait. Mo nang gingon ay awat pagkapait kung mabilin ka. Kunya mo nang gingon niya, ayaw ninyo biyahe ng panagtigom. So matag usa kay mo ni pagdasig nato nga nagpaabot ta sa Ginoo. Ilabi na iyang gingon ha. So much the more as ye see the day approaching. Nga din ikaw, nakibalo na ka, nakita na nimo nga ang adlaw, doon na lang, di ba? Doon naman lang. Sabi ni mo, manormal patay ini. Siguro, nagtuo nga di na ta manormal ini. Although, kung naay gitawag vaccine, ang katong nalay, kwarta ikapalit ng vaccine, mora to'y makapahayahay dili. Pero alam sa mga Kristuano nga nagandam, pasalamat na sa Ginoo, little space niya, ron di takalaglaag. O, di ba? Kung diyan siya ka makalaglag, mayroon kagwa na kay kwarta, okay lang. Kung na kay kwarta, mabita na kanimong kwarta, makaluwas na sa imong lawas, pero dili na makaluwas sa imong kalag. Mabita na nga importante gayon nga diin kita, musulod ka sa balay sa Ginoo, kanilang Ginoo ba sulod? Bisag bata pa ka, bisag gamay na, mabita na, mag-uulta ng mga bata, no? Maduwat pa na ako, mag-uul yan ako sa mga apo, pero kung isulod na nimo kanunay sa balay, kay nga naman, dili sa balay sa Ginoo, wali man gano'n siya. Ngayon ay adlaw gingon ni Apostol Pablo in the twinkling of an eye ilisan ratlah kun naata sa sulod. Mabitaw ni kining balaya ni himuon nato ni balay sa Ginoo. Nga pinaagi nga diin kini ato buhaton ang tamang nga pagsimba sa Ginoo. Wala kong ingon nyo that true worship is God is offer the sacrifice. Munang gingon kaya atong amahan nangita gyud ang pagsimba gyud sa espiritu kamatuoran kanang naagi pulong ba. Hebrews chapter 4 verse 4, for he is speak in a certain place of a seventh day on the wise, and God rest on the seventh day from all his work. Kanang place, kanang muna ang adlaw, kanang lugar, o ang panahon. Muna yung gingon. Ang adlaw, panahon na, ang place, muna ang lugar, ang rest, muna ang pahulay. Kinanglan na tay kapraya na ron kita, tinuot na sa Kristuanon, kaning Domingo, dili ginato ni absinan, kay nga naman. Iya din sa Ginoo, kung ikaw iya sa Ginoo, imo hagyod ni. Mao ni atong life bilang Kristuhanon. Kung kita iya gyud sa Ginoo, nagkinabuhi ta sa Ginoo, nag-guide ang Ginoo nato, naagi tay adlaw. Kay kung wala gyud ka sa adlaw ug sa lugar sa Ginoo, dili ka iya sa Ginoo, kay mao ra man ning gibuhat sa Ginoo. Gibuhat man niya ning pahulay para sa mga tao. Dili ang tao para sa pahulay. Nganong dili man ang tao, ingon pa dito sa Mark o sa Lucas. Matod pa niya, ang tao gibuhat dili para sa adlaw. Kung dili ang adlaw gibuhat para sa tao. Aron di ka kaikyas ba, ningon ka nga man kung buhati adlaw, nang di ko musud sa adlaw. O karon gibuhatan tag adlaw, di ka musud. Wa ka buhata, matod pa sa Ginoo, wa ka buhata para sa adlaw, kay kung gibuhat ka para sa adlaw, pwede man ka di musulod. Pero ang adlaw gibuhat para nimo o di gyud ka pwede mo absent unta. Pero kung mo absent ka, di ni para nimo. Dili kaya sa Ginoo, nasabtan ba na? Ano kung ikaw Kristohanon, wa kay adlaw. Wa ka naghatag adlaw sa Ginoo. Ulo kung naghatag kag adlaw, mo na akong gingon ang pangutana, takos bata. Mabito na kaning Sabat res ha. Usa ni kabutan na di mo ni ang importante nga din pangandaman nato ni. Genesis chapter 2 verse 7 and 3 ingon pa niya.
And on the seventh day, God ended his work which he had made, and he rested on the seventh day from all his work which he had made. And God blessed the seventh day and sanctified, because that is in the, matod pa niya, that in it he had rest from all his work which God created and made. Matod pa niya, ga iyang gibuhat, unya iyan ang gibalaan. Mao ni kining Domingo sa tuwa kitang mga iya sa Ginoo. Ayaw mo kadlo kay kining adlaw ni balaan. Muna mo yung mahadlok ta kinang mga to. Tinuod bitaw akong kay Ginoo nga nganong mahadlok pa man nila ha. Kana imo man promise gyud sa mga nga din kana imo ana, ikaw nagbalaan ana, ikaw nagkuan ana, nagbuhat ana unya karon mahadlok lang mi sa mga panggobyerno. Mo bitaw na sigla mag-pray dito sa Ginoo nga din ang Ginoo buhatan nato kusog pinagi sa iyong puno nga gipasidaan nato. Mo ni atong sa kabutan atong buhaton tuhuan nato ni makining adlaw ni way may tabo nato. Mo bitaw na kung mahimo mo sayo ta kay total hapdira man ta. Wa man ta kabalo. Mo bitaw na mubutan tag time aron makita ang faithfulness nato diha tubangon sa Ginoo. Mo na nga din ang Ginoo naghatag pa og adlaw ha, remained adlaw sa mga tao. Mo nang giingon niya sa Revelation chapter 3 verse 2 ha. Be watchful and strengthen the things which are remain that are ready to die. For I have not found their works perfect before God. Munang gingon sa Revelation chapter 3. Kini gi-rebellion niya. Magtukaw kamo ug maglig-on kamo ni anang butang nga nabilin nga diin hapit na mamatay, ready to die. Tinuod ready to die naman ni. Hapit na mauman kanus aman ang inyong pagtuo pinapakatuig. Ito ba mo pila ka tuig pa nga diin kita hatagan pa sa Ginoo time? Kung atong balikon ang Isra, a little space of grace, extension of mercy na lang ni. Wata kabalo unsa ni kataas? Ang ako nabasan katong gingon ni Jesus Christ. Upat na lang ka bulan, harvest na. Nya kanang harvest is the end of the world. Nya kanu sana gipinis ni Jesus Christ. Kung karon man gipinis o katong pandemic man panahon nga gipinis na to, so kung magkwenta ta, siguro di na ta kaabot og December. Ang importante di na ta magunahuna na ang importante nga mangandam na ta. Mangandam gyud ta. Asa ta mangandam dili sa sulod sa balay sa Ginoo. Nga ang atong andamon nga kita gayud convince na ta nining adlaw. Unsay giingon sa Roma chapter 14 verse 5. Roma 14 verse 5. Adunay gi ila sa mga tao, dunay duha ka tao nagilag mga adlaw, ang usa nagila nga ang usa ka adlaw sa usa ka simana lahi ng adlaw na. Ug ang usa ka tao nagila nga ang tanan mga adlaw parihara, wa gyud siya gila nga na ay lahi. Pero katong usa ka adlaw nga matud pa sa verse, katong nag-ilag usa ka adlaw nga lahi sa ubang adlaw, mao daw tong nagkaon diha sa Ginoo, labaw sa tanan mao tong nagpasalamat. Kung nag-ila kay ninyo sa adlaw. Pero katong nag-ila sa tanang adlaw, parihara, unang giingon mao kato ang wala nagkaon ug wala nagpasalamat sa Ginoo. Kung miingon man lang ka Lunes, Santo, Domingo, parihara na. Kung ka, pwede man ko di ko kasimba og Domingo at tulad ko sa Sabado, pwede man ko sa Miyerkules. Sabi niyo mo, para sa ito mga Gentiles, Sunday lang gihatag sa Ginoo. Ang meaning sa Sunday is a rest day. Kita gitagaan ta og Sunday, sa asa kabuhat to, Sunday yun ang giingon sa Kristohano. Muna nga din, muna ang ilo na itong adlaw sa Ginoo. Wabita niya yung gingon din siya. Sa Hebrews chapter 6, verse 1, ano makaprepare kita, muna yung gingon. Nga kanang gingon niya, kanang Sabat, nga kita mahingpit kita na. Hebrews chapter 6, verse 1 to 3. Therefore, leaving the end principles of the doctrine of Christ, let us go on into perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works unto faith toward God. Tanawag biyaan na ito daw ni. Aning butuutan nga, ang Ginoo daw, nagpasahilo na ito. Kiniyang gingon, biyaan tani mga prinsipyo, mga pagpanudlo sa doktrina ni Kristo. Kung saan itong doktrina ni Kristo pagpanudlo, kanang mga principles, kanang ang tao padawaton pa sa tao. Ang kanang pastor mingon siya nga, dawaton ba nimo ang Ginoo karon? Kay ikaw bautismuhan. Wala yang gingon biyain na ninyo. Ingon pa sa Hebrews. Nga matod pa niya, aron matod pa niya
let us go on into perfection. Muad na ta sa hingpit ba? Kanang mag-prepare na ta. Mo bitaw na mag-prepare na ta. Ako damgon sa inyo kung na din. Ako na isulti ang inyo ang sa pag-prepare. Kaya nga naman, muad ko ta kinahanglan sa perfection. Dili ta mo pabilin dia, laying not again the foundation of repentance from dead work, gikan sa patay na itong mga buhat. Kaya nga naman, kay balo naman ta sa itong mga bulaton ba? And all faith to our God, o kanang atong pagtuo dia sa Ginoo, kanang mutuo ta sa Ginoo, nga ang Ginoo puro lang sulti nga din, ang Ginoo nahigugman nimo, ang Ginoo nagpasaylo nimo, ang Ginoo nagtabo nimo, ang Ginoo nagprotektar nimo. O tinuo bitaw na ang Ginoo, pero kung sa atong buhaton kung ang Ginoo nahigugman nato, kung saan man nato pagbuhat nga din ang gugma sa Ginoo magpabili nato, hantod ba karon? O para na ro kung ang Ginoo nagatag paggrasya nato karon, kung ang Ginoo nagatag paggugma nato karon, dili ta tamahadlok ini pandemic, di ba? Labaw sa tanan dili niya ipadala ning pandemic, kay makahadlok man ni. O kita na nga magtabo na lang tagmas. Okay lang ning mas, kay kumalisa na og ace ng mas, mark naman na. O, kabalo ba mo ang mark? Dili na ta kakuan. Muna, pasalamatan na itong mas pala ni. Muna yung gingon, sa verse 2, of the doctrine of baptism and laying on hands. Kanang mga pag-ampo sa, sabi sa tinuod lang, patungo na mahilig yung pastor laying hands. Mabita na mga tao, muduo lang sa mga pastor nga mahilig kayong mulihan. Kaya nga naman, abi nila nag-ayuhon sila, pero kung imong basahon, abi niyo, kaming mga pastor, dili ni makaayo, sa tinuod lang, munang dili na biyaan na. Kaya nga naman, ang Ginoo ray makaayo, kay doon ay gingon din sa pulong, nga, ingon pagani niya sa Old Testament, do not pray these people because they are rebellious spirit. Ya, sana ko kabalo ninyo kung rebellious day mo, di mo tuman sa sugo sa Ginoo. Mo bitaw itong unang panahon, mga pastor pa ko, ako kabalo sa mga balawag sa Ginoo, sige ko kampo ba, dito ko sa bukid na assign. Kadaan po na ako sa batang masakito, mamatay mang pagkaugma. Pagkainong tulog, yan ang may una naman. Kaysa lakot pagkasulti, dili lagi ang Ginoo mutugot nga kita maglihan ni. Ulo ko namin ilihan nga dili ingon na kinahanglan siya nga lihanan. Kaya pastor, ang mga tao manggod gusto lihan sa pastor. Nga pastor ko magpakita maglihan. Kung ang pastor sugoon sa Ginoo ilihan ta siya. Kaya binuwa itong una, si Apostol Pablo, nabalo ba mo sa kinabuhi ni Apostol Pablo, nabutas siya. Si Apostol Pablo wa nagpalihan kay wa siya kabalo sa nang lihan, pero ang Ginoo nagkuha og usa ka alagad niya si Zacarias, gipadto siya adto ana si Pablo. Ilihan na siya. Ngunana na siya. Gawas kung suguon ba ang mga pastor. Mo bitaw na nga ang mga tao way lain nila mga pagtudlo atong unang panahon nang lihan sila. Wala nagibadlong na nasa Hebrews. Matod pa niya of the doctrine of baptism, ng bautismo po mangganit. Kinsa may wa ninyo na bautismo, na bautismo na mga tanan, di ba? Kinsa may wa na bautismo diri patas daw kamo. Kaya importante kay ning bautismo. Anong bautismo kanang immersion ba kay sayon mong gunang ikaw ni dawat sa Ginoo? Unya sa diyan ni dawat ka sa Ginoo, pagbag-o na kung ang mga na bautismoan atong unang panahon, wa gani sila nagbag-o, laktod pagkasulti, wa sila natawo pag-usap. Pero ang Ginoo naghatag og chance nato. Kay kita na bautismoan naman, isipon na ito, nagkito, ito sinugdanan. Pero kay wa man nato nabuhat, karon ang gihatag sa Ginoo. Kay gamay na lang ang panahon. Muna nga dili na ka, ingon pa niya din dili na ta mag-hisgot pa na ang bautismo. Ngamatad pa niya din ingon pa niya din and laying on hands and of the resurrection of the dead and of eternal judgment. And this will we do if God permit. Muna, ato ni buhaton kung Ginoo mo tugot. For it is impossible for those who were once enlightened and have tasted the heavenly gift and were made partakers of the Holy Ghost. Matod pa niya sa verse 5, and have tasted the good word of God and the power of the world to come. If they shall fall away, to renew them again into repentance, seeing they crucified to themselves the Son of God afresh, and put Him to an open shame. Wala, singon, na kung ikaw magbuhat na ka, magtudlo pa kung kaninyo repentance, mura gingon, pakaulawan na nato ang Ginoo. Hapit na mubalik ang Ginoo repentance nang gyapon akong iwaliday ninyo. Hapit na ako itudlo ninyo kung unsa atong pagpangandam. Ay nga naman. Hapit na mubalik sa Ginoo. Dagan naman tayo nakatunan itong unang panahon, di ba? Katong nakatunan na itong unang panahon,
Mao na atong i-fix karon. Katong nakatuna na to ang diin ang Ginoo di ay mao na kung gawas kung naay gitudlo sa ato unang panahon, kung way gitudlo, kung gitudloan taw niya partial lang, luoy itong gipartial. Abi nimo mga Hudiyo, partiality lang ang pagwali. Mo na nga kita dapat dili ta partial. O bitaw na si Apostol Pablo nagwali gyud sa tanan hingpit gyud nga pulong aron di siya paninglon. Ako aron di ko paninglon sa Ginoo. Balag di mo maluwas, basta ako maluwas kay gitudlo na ako tanan. Pero kung maluwas ko, kung mutuo mo sigurado mo maluwas. Kaya ako may gihatag sa Ginoo nga magbantay ninyo, mo-guide ninyo para for example ini, kung sa may inyong buhaton, kung di ka kabalo, kung way guidance sa Ginoo, mo bitaw na ang mga magtutudlo, mo na ang sitagaan sa Ginoo nga mag-prepare sa dalan kung asa tapad to. Mo na importante nga din kita magtuon sa pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, biyaan tanan ng mga abot kanang Ginoo na igugma nato, biyaan tanan ang unsay atong buhaton, kinahanglan magkumpleto ta sa bulaton sa Ginoo. Nga naman, kaning Bible na tinuod lang, dunay gisulti niya diri sa 2 Timoteo. Na diin, wala gyud ni inumdumi sa mga pastor mo na ako, painumduman ta mo ini. May bilang Kristohanon ta. Sa 2 Timoteo chapter 3 verse 15 to 16 na. Ingat pa niya di sa verse 15. And that from a child thou hast known the Holy Scripture, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Jesus Christ. Mao niyang gingon ha. Ug sa gikan pa ikaw sa bata pa, ikaw naibaw na kasumbalaan Scripture. Ako kabalo naman ko, bata pa ko, beginners pa ko, gidala ko sa mama. Kabalo na ko kanang mga nagwali diha about na sa Ginoo, about na sa Bible. Nga matod pa niya kanang Bible nga makahimo na nimo og wise ngadto sa salvation. Nga matod pa niya pinaagi sa pagtuo daw kang Kristo Jesus. Wa bitaw na hinungdan kining Bible mo ni ang gingon na usa ni kabutang atong numduman. Nga matod pa all Scripture is given by inspiration of God. Mao ni atong inspiration, mao ni atong guidance, mao ni atong sundon jud. Nga matod pa niya and is profitable for doctrine. Mao ning pulos mapuslan jud ni. Pagpanudlo, dapat ang pastor manudlo yun ni, kanang puslanon ba? Namatod pa niya, aron mapuslan yung doktriniyan. Ang atong itodlo is, matod pa niya, for reproof, kining datin, for reproof ni, dili ni pag-ingon nga ang Ginoo nagugman nimo, ang Ginoo nagratag-ras ka Ginoo, ang Ginoo nag-bless nimo. Bisa pag di ka musulti nga ang Ginoo mag-bless. Kung ikaw tudloan, badlungon ka, reproof ba, badlungon, reviewon ka. Matod pa niya, for correction, pang-correct ni, aron ikaw mablisingan, aron ikaw gihigugma sa Ginoo, aron ang Ginoo maluoy nimo, bisan asa ka ang Ginoo makikuman nimo, kinahanglan badlungon ka usa pinaagi ning pulong. Kay kinsa ato yang gigugma kato din wa badlungan niya. Wa bitaw tuningon sa Revelation kato yang gigugma iyag yung gibadlong. So therefore ang pulong sa Ginoo pagpanudlo gyud ni makita masakto gyud alang sa gugma, alang sa grasya, alang sa mercy sa Ginoo, alang sa blessing sa Ginoo. Unya wala ta gikorek. Sige lang tagwali nga ang Ginoo nahigugma nato nya wa gikorek atong mga kinabuhi sa Ginoo nga kining pulong sa Ginoo Scripture ni ginspired gyud ni sa Ginoo sa bata pa gyud ta. Namatod pa niya profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Kanawa? Correction, instruction in righteousness. Mo bitaw na akong gingon nga dili na ko dapat buwali nga ang Ginoo. Naigugma gyud ang Ginoo nato, nagpakamatay bitaw siya. Mao na iyang grasya, mao na iyang mercy nato. Pero ang problema lang kung saan nato nga madawat nato ng grasya, ang mercy, ang gugma, ang blessing kung wala ta gi-correct ug dili ta righteousness, ug dili ta righteous. Mo bitaw na nga kining Bible is pang-correct ni pan-instruction ni kung pareha na umabot ning 666 ug sa may instruction sa Ginoo nato sa atong buhaton magbuhat ng righteousness nga naman sa 17 that the man of God may be perfect truly furnished into all good works makumpleto kita sa tanan bulaton sa Ginoo kung musulod ka dinhi wa bitaw na kung gingon kumpleto ba ka sulod dinhi kabaw ba mo sa atong bulaton dinhi kinahanglan nga convince na ta kining adlaw iyan sa Ginoo. Kinahanglan mo tuo na ta sa tanan. Abi ni wala tud pagkasulti ingon ni Jesus Christ, ang meaning yun sa iting buluhaton. Ang atong buluhaton is to believe.
mutuo lang ta. Na kining adlaw na iya gyud sa ginawa na ilain. Ayo lang pag-una maghalad gyud ka. Mao bitaw na kani mga instruction na ni nato. Morning guidance ato sa Ginoo. Mao bitaw na nga di ta ngay mahadlok ina atay guidance. Ako di na makuha ngay mahadlok akong ikadlokan lang kanang mga gobyerno na pa-stopon ka. Hindi na kasimba mo kang Lord kung itugot nimo mundang gid mi. Wa may mahimo pero ako nagtuo ko nga dili gid nimo pa undang kay ngano man mao man imong sugo nako. Mao man imong sugo nimo namo nga di nami adlaw para nimo nami nakay gibuhat nga adlaw nga mao ni imong ipanalanginan. Wa bitaw na kami magwawali ang mga magwawali ingon pa niya whom we preach warning every man and teaching every man in all wisdom that we may be present every man perfect in Christ Jesus. Wala, nanudlog yun meron mahingpit yun ta. Mahingpit yun ang tao. Kaya nga no, wata ka ba no? Mabitaw ng daghay nagwali ro, paminaw ro mo sa mga nagwali. Nagwali ba na sila o pagkahingpit? Wala. Kaya mao man na ilang wali ako nadungga ito muna, wala magyuhingpit diri. Kasi wala hingpit kung wala ka nagsabasi inimpulong sa Ginoo. Hindi ka mahingpit. Mabitaw ng kining instruction, kining scripture, inspired by God. Nga din kita mapuli furnace. Makumpleto ba? Masangkapan yun ka ba? Matod pa niya, perfect, truly, furnace into all good works. Sa tanan na tumayong buluhaton. Anong buhat diya sa Ginoo ba? Dili lang kayo yung nagsimba ta. Ang tanan nagsimba, wata ka ba no good works ba na? Mo nang gingon ni Jesus Christ sa Matthew 5:16, let your light so shine before me that they may see your good works. O ipakita ang kahayag diya sa imong atubangan o sa imong kaugalingon sa mga tao nga ikaw nahayagan na ka sa Ginoo, nakasabot na ka sa pulong sa Ginoo, pinaagi nga ang imong binuhatan good work. Una nga din, so ano pagpikita good work nga wa pa ka nahayagan? Mabito ng scripture is instruction ni nga ang righteous nga tao mapurnis gyud na sa good works. Una yang gingon. Sabi nimo si Sulon, gipanalangin ang sa Ginoo nya si Sulon is a man of grace. Sa tinuod lang kung musulod ta din magipanalangin ta sa Ginoo, dili na ta mahadlok. Dili na ta mahadlok kanang pestilence, kanang virus ba. Siguro hinaw-hinaw pa ta. Tinuod okay lang na hinaw kita nga kay ba sila magritan. Pero usa ka butang ang Ginoo kauban ato. Remember nga ingon sa Mark ingon ni Jesus Christ kung mutuo mo ingon sa Mark chapter 16 verse 17 the signs shall follow them that believe. Kung ikaw gid mo to kining ilhanan mo nunot nimo kanang virus dili man na ingon poison. Ang poison may kuyaw, di ba? Ingon pa ni Jesus Christ sa Mark 16 verse 18 ug ikaw mapaakan og bitin nga poison makainom kag hilo di ka maunsa unsa pa kaning virus siguro kung nakahikap sa mga virus dito ayaw mo kadlok kaya ang Ginoo maglikay gyud nato kay naate pagtuo nagasunod nato inanan di ta maunsa ang usa lang kabutang musulod dito sa balay sa Ginoo mo na yang gingon dito ni David sa Psalm chapter 20 nga din kung ikaw ganing musulod sa adlaw sa Ginoo sa balay mahinumduman ka nga naghalad ka sa imong kaugalingon bisan asa ka mo ato ipadala ng tabang unsay tabang sa Ginoo kanang protection ba kanang angels nga mo guide nimo kay ang angels man day nagdumala anang kanang gitawag og virus ang angels na kitang mga Kristiyano sa tinuod lang ang Ginoo may nagtugot ana unya itugot ba din na sa ato nga din kita naa sa balay sa Ginoo nagbuhat ng righteousness naghimaya ta sa Ginoo dili gina itugot. Kay siya rin nag-ingon, mauna inyong depensa kung mahimaya ko ninyo. Kay kung dili ninyong kumahimaya, kanang akong gipadala, musulod na ninyo. Huwag bitaw nang magsalibra sa Ginoo sa adlaw niya, kay kanang pagsilibra sa adlaw sa Ginoo, sign na nga din ang dugo sa Ginoo, atong gi-remember. Muna ang dugo mo ay nakaprotektar na to, nga di musulod at kamatayo. Muna ayaw makadlok anang virus. Pero, simpagid mo. I-fix yun na nga diin kining adlaw, mauna ning iya sa Ginoo. Mawita na sa Psalms chapter 91 verse 11 ingon pa akong gingon sa inyo kumahimo akong mong hangyoon kanang usa ka chapter sa 91 ibutang na sa inyong balay basahan na kanunin ninyo una mo mugawas una mo mulakaw bisan asa mo buhatan na ninyo kay mauna ang promise sa Ginoo sa katao nga di anaa siya sa secret place nga balay sa Dios mao na yang gingon sa verse 11 91 11 na kung kwaon for He shall give His angels charge over thee to keep thee in all thy ways. O tanawa. Kung naa ka sa balay sa Ginoo, sa sikrito sa balay sa Ginoo nga mao ni,
Ang angel gi-charge niya, giingnan niya ang manulunda, ikaw magbantay ana. Tinuod yun na ay guardian ta. Dili tanang tao na guardians angel. Ang naay guardian kadto lang mga iya sa Ginoo, kadto lang nag under the shadow. Mo bitaw nang giingon siya under the shadow of the Almighty. Sa ato pa apil ka sa landong kay ngano man manulunda ipadala sa imuha. Kaya kining tawanan bisag migawas ni nilakaw ni o ubanin ni dito. Kay under ni sa shadow sa atong Almighty ginaani sa balay sa Ginoo. Kanang balay sa Ginoo secret na. Mo nang akong ingon ninyo buhatag itong bersikulo ninyo ibuka. Last page na ni. Psalms 34 verse 7 ingon ni David, the angel of the Lord encampeth around about them that fear him and deliver them. Deliberate them. Abi nimo, ingon pa ni David, ang manulunda daw sa Ginoo nagalibot nimo. Kung ikaw nahadlok sa Ginoo, kung sa matong kadlukan sa Ginoo, kanang Ginoo di mo tubag nato. Aron ang Ginoo mo tubag nato, ani mo sa balay sa Ginoo. Unya pabilin mo sa iyang pulong aron kanan imong pangayoon ihatag sa Ginoo. Unya kung dili ka mo ano sa balay sa Ginoo, tubagong ka kung wa kay pulong. Mo na iyang gingon tanan nga nangahadlok sa Ginoo, manulunda nagalibot nimo. Nanumdum mo ni David, ani Daniel. Si Daniel sa lunggip na gito sa leon. Yun sa pag-uban sa Ginoo niya, ang manulunda, o gipantakuman ko mga basalayon, nga bisa pagtulog ka adlaw, nila pakanaro, paghulog ni Daniel, kunis-kunison na yun siya, pero ang sanita mo, siya pangutana sa hari, Daniel, buhay pa ba ka? Yun siya, mahal na hari, niya ako rin, malipayon. Awit lang ganito, pero sa tinuod yun, niya siya rin, malipayon, king ano man, nabong sila, kanuwa sila, na ay manulunda mo na iyang gingon. Muna ang Hebrews chapter 12, verse 23. Ingo pa niya, to the general assembly and the children of the firstborn which are written in heaven, and to God, the judge of all, and to the spirit of the just man made perfect. Matod pa niya, ang tao daw gihimong hingpit diri yung kasabalay. Muna gingon niya sa Hebrews, sa 22 ini, no, sa dili patawani sa 23, kay ang Ginoo manggod, ang Hebrews nagsulti nga si Moses, sa 21 at sa 22, si Moses nahadlok yun si Moses, nagsulti siya, ako nahadlok ito sa uling adlaw sa mga tao kay perilous time na good na. Kaya delikado na iba ang gingon ni Moses. Pero ningon dahil si Moses, but you are now in the mount of Zion. Kay naata sa Zion. Sa verse 23, kanang Zion nga diin, the general assembly, the church of the firstborn, nga diin written in heaven. Mo na ang judge, mo na ang decision sa mga tao, kanang judge, decision of all, that the spirit of the just man made perfect, nga ang espiritu anang taong matarong mahingpit ta, dili kita sa balay sa Ginoo. Kaning kingdom nga iyang gingon dito, that cannot be shaken. Di ta mahadlok, ayaw kabalaka mo kung daang may kingdom nga giingon sa Ginoo nga di na maghari dinhi. Ang Ginoo pud naghari pud diri. Ano nga dito mabalaka mo, Lord asa man mi, wa bitaw na kanang mga butang nga gibuhat sa Ginoo, secret lang na. Wala sila, wa sila kabalo. Sila, nagkandam sila kung sila buhaton, mutana, mga tugit sa pastor. Amot lang kung gi-instructionan sila, basta akong may instruction ko sa inyo, na doon nagiging harian sa Ginoo nga giandam, tinago lang. Mo ni iyang gingon sa Bible, mo na dita angay mahadlok. Namatod pa sa Psalms 48, chapter 2, verse 3, at chapter 48, 2 and 3, matod pa niya, beautiful for situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the city of the great King. God is known in her palace for refuge. Mo ni yung Ginoo, mahimo ning palace, o mahimo ning kingdom kung ang righteousness na adili. O kita nang buhaton nato yung mga righteousness. Kung sa may right nga ato ang pagkabuhaton, kanang about pag-sacrifice, ang right yun nga worship is to sacrifice. Kanang mga sacrifice nga diin kanang gihatag sa Ginoo, ang ato gong sacrifice is pasalamat man gud na. Mo nagingon ni David, offer to the Lord the sacrifice of thanksgiving. Kanang mag-sacrifice na ganit ka bilang pasalamat na. Kung ikaw ni ani dinhi, nagpasalamat ka kay ang Ginoo nagluwas nimo. Labas sa tanan kay nagluwas siya mo guide nimo. Siya ay mutik care nimo. O bitaw na ningon sa 1 Peter. Amo 1 Peter ba to basta sa Peter ningon siya casting all your care sa panhimpol, he will care it for you.
Siya gay magakir nimo bisan asa ka. Mo wala ni kay mo tong buhaton mo ani dito sa balay sa Ginoo. Buhaton lang ko ni balay sa Ginoo nga maong sayon, this is the place of worship. Nya sauna to pag worship sa Ginoo, before ta mo worship sa Ginoo, magdala ta og sacrifice, which is mo na ang Passover, mo na ang ordinance, mo na ang service, mo na ang meaning nga di kita nangalagad sa Ginoo. Una ta mo sacrifice. Una ta mo worship sa Ginoo, mag-sacrifice ta. Mo bitaw na hinungdan giingon ni Jesus Christ kang Satanas nga nagpintal siya. Nahisulat na maoray simbaha ug alagara ang imong Dios. Dili lang kay simbahon alagaron Dios. Ay dili ta ka simba kung di ta mangalagad, manindog ka tanan. Magalag ko sa kawit sa Ginoo.